dungog sa maayong balita. No? So unsa man ini ang maayong balita? So ang maayong balita mo ni siya ang pulong sa Ginoo, no? Ang Biblia mo gini siya ang ato ang ginawali. Kaya naman diha magod sa pabati, diha ta makabaton og kahibalo. Kung sa diha makahibalo kita, diha ta makabaton og pagtuo. Walang iwali gyud ang may balita. So diha gyud nato makita unsa ka importante ang may balita. Kay kung dili pa importante, dili na unta kinahanglan nga napay magwali. Naapay mag-anak. So, sa una, ang magwali maglakaw. Tama sa Ginoo ron, nanatay mga motor, mga sakyanan nga hindi na magka-share ngadto sa mga bisita tayo, no? Ingon pa diri ang motuo og magpabunyag maluwas. Muna siya ang masalig, no? Ang motuo og magpabunyag maluwas. Apan ang dili motuo silutan. Maluwas or silutan. Maluwas atong wala sa atong mutuo. Kung di ta motuo, alkansi ta kay ngano man wala diri silutan ta. Muna nga ganong kinahanglan iwali ang may balita para ang tao dili gyud siya makamahay sa Ginoo.